O kaning yatod ka na mo, pre. Kaya nabusog naman ka. Asa man balay yung bukar, Roy? Ginihar ko si Pangitawa. Daghan, kay balay dire. Tao na ko lang balay, be. Asa na pita? Pre, tagay na, pero kablo kang uhaw na kayo. Inya na, pre. Wala pag ikaw kainom. Sa gawin. Kuwasan niya. Dali pre, kaya ako na po uhaw na kayo ba? Pagkulat ba? Tagayan lagi tagaron. Sa gawin. Oh, mo ano? Ay sa pre, asa na si Makoy ron, pre? Ambot bitaw, pre. Tatli bato ba na tatupulutan pan raw? Lagi, pre, tuba-tuba lang sa taniran. Pero ay sa, pre, nakoy pulutan dali, pre. Pulutan na, pre. Unsa man ang pulutan na? Oy, special na sus, pre. Tilawi ko na, pre. Pasti ito slow na yung pan. Di ba pasti na yung labiya? Kasama na ako. Sure ka di ay? Lami jud ay? Lagi, testingi ra, God. Bidawin, testingan ko ni pre kung sa pagkalami. Lami jud ay, pre. Parat-parat sama nimo. Parat-parat sama nimo. Putig kamay. Para today kayo, pre. Sama ka parta ko. Makaparta ko. Oh, pre. Parat-parat, pre. Sama sa imo ha, pre. Uligo-ligo, pod, pre. Uligo, pod, pre. Uy, pura sila ko nag-inom. Ato, na ko, be. Uy, pre. Ay, tagay. May mo na, day. Uy, pre. Lady, pre. Dayan, pre. Asa man nagkagikan, pre? Pilti man na yung lugaya. Ngita ko sa balay ni Boka, no? Ngita ko ng suroy-suroy. Ano mangita man ka na ako nga naman ko lang, pare? Alayo to mo ang balay. Galas gaw ka, pre. Kadiya rami na siyat-siyat, dire. Dugay man kay ka. Uy, pan. Tama-tama po, di ba? Gutom kong binaktas. Ini, tama busog ko, ane. Mga pre, okay, bago kang abot. Ini, makabantay. Preo, dara preo. Pre, mga pre. Ako na, pre. Salamat, pre. Problema na. Una pa, pre. Hubog-hubog na kayo, may pre. Ini, lipat na po, ne. Pre, dira preo. Ini, busog juga aliron. Pre, gawa na, pre. Tinahubog ka na ko, pre. Ay. Ito na, pre. Kimanguli na talas na na. Mga ko, pre. Ito nang ihatod, pre. Lalo, ihatod man ko niyo, pre. Naka mo may hubog. O kaning ihatod ka na mo, pre. Kaya nabusog naman ka. Nye.